RMN Drama presents Handumanan So Sa Kaawit. Ano pala siyang kaagi karon? Makinig sa kababay nga taga Santa Maria Davao del Sur. Nga tumantatampo nagdasangan nga Jen. Mayo! Mayo! Ikaw din na, Kuya Roy? Dali, sod! Day! Ano man day sa atin mo? Tuwa sa sod, Kuya. Katiyo ta, kung tawagon. Palihog lang ko day, Jinbi. Tingnan nga, manglakaw na mi. Onya, ikaw lang bilhin din sa bahay dyan ha, kay manglaag sa mi si Kuya Roy ni mo. Kuya ko ninyo, tipe. Oy, oy, oy! Ayaw ba ko ikuyog na mo, oy. Kay bata pa ka. Ako naman gud ko, Kuya. 40 na gud akong edad. Dako good taon. Di gani ka makamaong mga limpyo si mong kaugalingon. Si Punon mga kang dako. Ang rapo dito ka. Nga nung nagilak-hilak man ka. Ang agdi. Garaman kayo si Kuya Roy. Dili pa ko yugon. Gingnan pagid ko kasi punon. Oh, nga nung masuko ka man, nga tinuod man sad. Mama, uy. Imo mo sa tagtiwasan. Aron dili ka sungugon sa uyab sa imong ate. Panglimpyo na sa imong lawas, kay daga ka naman. Wala lagi ko makakita kung man si Kuya Roy. Da, nag-away mi uy. Nga naman? Wa na ko ganahin niya. Napulan ako sa mong relasyon. Unya, dili na ka ni Kuya Roy. Dili na ko niya uy. Mangita na ko glain. Kinsa maning nanawag? Number man ni? Ako lang ito pakun, uy. Kasi importante ni. Hello? Hello, Jin. Kinsa ni? Si Kuya Roy ni mo. Oh, kuya, nanawag lagi ka? Nakituyo? Nasi ate ni mo diha. Di aman din ni kuya. Nag-away mo gud sa ate ni mo day. Tabangi ko day ba nga magkauli mi. Ha? Unsa may akong buhaton? Ing na day nga makigsulti ko niya. Sige kuya. Pasag ditong tawhana uy. Oti. Ayaw tog tagda. Kay wa na ko ganahi ato niya. Mo ba? Wa na ko siya gana nako. Oo kuya, mo ingon ni ate. Sige lang day. Dili lang ko mamugos niya. Mayo pag kita'y nagkauyab Jin, no? Ha? Dili pa nila magbuwag kung kita ang mag-auyab. Pero, dili magud pwede kay bata pa man ka. Ingna lang ang imong ate ha nga, magpalayo na ko din Asa man di ka kuya? Wadto lang ko sa Davao del Sur. Og sa ako niyang pagbalik tay. Sakto na tingali gigas edad sa. Manguyab na unya ko nimo ha. Kuya Roy. Pila na katuig ang nakalabay. Sukad pagtayan ni Kuya Roy din sa amo. Kumusta na ka siya, no? Gibingaw man hinuon ko niya. Unsa ma? Nauli na si Kuya Roy? Ako tong nakitaan ganiha bagong naabot. Nang humusta man gani to nimo. Yes! Nakauli na si Kuya Roy! Uy, naunsa ka uy. Unsa man? Naibog kang Roy. Ambot ma, uy. Basta nalipay ko nga nauli na siya. Oh, ikaw ni Jen? Ako yung tao ni Kuya. Bago naman kay ka Nga, guwapa pa good. Bayag. Unya, kumusta man ka? Okay ra. So, kailan nakabok imong uyab? Uyab gutong taon. Wa pa ko'y uyab kuya, uy. Sure, Wa lagi. Promise. Oh, nga sa ato pa. Pwede na kong mamisita ni mo ug manguyab. Ha? Unsa? Mamisita si Roy nimo karon? O ma, naingon na to siya nga. Mamisita siya nako. Bayo! Bayo! Naano si Kuya Roy, ma? Hi, Kuya. Dali ya, dayon. Dire lang ko, Jen. Nga naman? Malaka ro mi dayon. Ha? Roy, tara. Nag-uli naman ni Kuya Roy, ate. O, Jen. Jen, sige ha. Ari sa mi, kay manuroy mi. Naigo na. Ayaw na paghilak. Sakit kaayo, ma. Abi na ko, kuya, si Kuya Roy na ko. Pero
nag-uli pa ni sila si ate. Ipabor na lang na ni ate nimo. Kung saon nga nagkasinabot man sila balik. Bata ka pa kaayo, Jen. Uy, makakita ka pag lalaki nga para gyud nimo. Ha? Manisko ka? O ma, puslan man. Mulingaw-lingaw ko, uy. Sige. Musugot ko nga mulaag ka, pero pag amping gid in town, ha? Ayaw kabalakan ako, ma, uy. Dako na baya ko. Ako rin bahala sa kong kagalingon. Hala, galitan man ta ni Melchin, uy. Suri-suri naman kag diskuhan. Tingaw-lingaw, good. Kalusap, matabag lipay-lipay. Unya na, og na gapas sa atong ilong. Bitaw, no? Maong binres bata pa ta. Huwag lipay-lipay ka, uy. Jen, nabi ng regards din mo. Ha? Kinsa man yan? Si Tuto. I love you, Jen. Dong. Manay tilo, Jen. Sa una ko palang pakita ni mo, ganahan ko ni mo. May chance ko ni mo, Jen. Unya kung sugtunti ko. Dili ko ni mo binuangan. Di na may tabo, Jen, ay. Nya, saman, uyar ba ta? Sige na lang, uy. Una, ako na kang gisugot. Salamat, Jen. Unsa naman ning bisyo nimo, Jen, nga nagsige ka na malaglaag? Kung asa ang disko tuwa ka, naunsa ka naman? Ay, kabalakan ako, ma, uy. Nagamping mo gusto akong mga lakaw. Huwag yung ka maliwat si mong magguwa nga ni Ara Permi sa bay. Day, ako isulti na yung ba? Ay, nagkalain ha. Unsa man na iyats? Si Dudong pa ngay mong uyab. Nakapamabas di ay! Unsa? Sakit ka! Huwag kay ayo, oy! Pero maniwan ka pa nga magbinuotan pa! Pero nakapamagdas ka man di ay! Silo ako, Jen. Kung saan natintal mo ko. Ayaw na lang pangatarungan pa dong! Dili na ako mabinaw, anak! Magtuwag ka! Huwag itigali ko'y swerte sa mga lalaki. Sa una, nagtuo ko nga magkauyab ni Roy. Pero nakauyab tuod ko. Pero nakapamaptos pod. Oh, si Kuya Roy maninanawag. Hello, Kuya? Jen, pwede na magkita. Ha? Nga naman, Kuya? May sulti lang ko din. Magkita ta. Ha? Nagpuwag mo ni ate? O, Jen, kaya ako siya nakitaan. Na may laing uyab. Sakit kayo kudugan, Jen. Sakit kayo. Kalain sa kong kipati, uy. Ang nisandig si Kuya Roy sa kong abaka. Jen, tabangi ko ba? Saan na ka pagtabang, Kuya? Ikaw na lang ako, Jen, ba? Ha? Kita na lang mag-uyab, Jen. Ibawa mo ko ba? May feelings ka na ako. Kita na lang mag-uyab. Bitaw, uy. Umuang ko na lang ko. Sa una pamanggut, Kuya, ganahan na kayo kunimo. Nalipay gani ko pag ingon nimo nga mamisita ka sa amo. Pero gisakitan ko paghibaw na ko nga nabalik mo sa ate. Pasiluan ako itong higayon na, Jen. Nahigugmal ako ni ate ni. Pero karon, di na ako makaya, eh. Iyan akong gibuang. Unya, Jen. Ang saman, kita na. Uyab na ta. Okay, Roy. Ako na kang gisagot. Salamat, Jen. Mahimo ba? Ayaw na ko pagkuyan ako. Wanay ang niya kay uyab na gud ta. Roy na lang. Sige, good. Mag-Roy na lang kunimo. Kana pong tao sa merkado, uy. Dugay noon ko palit sa isugo ni Mamada. Hala, si ate man nagsige katawa. Unya, may kaubang lalaki. Ay. Iya tingali kita din sa amo ang bag-o niyang uyab ay. I love you, man. Kamaning ni adin hi, Roy ate. Oh. May kiss pa mo? Oh, nga naman day, Jen. Salbahis ka! Hayo, tara rin na, buwan ito. Marami mo man ang gidumog si Roy. Hayapin ni Roy ate! Unsa? Hinukuyap siya na ako kay nagbuwag na mo. Unya ka na nagkiss-kiss pa mo. Jen, sorry. Ako ning sa... Oh, ninoon, nagkabuwag mi, pero... Naguni naman sa mi ba? Silvayas mo! Silvayas mo! Hindi ako dipasakitan! Hayop mo! Andiyan mong tuyo. Ngayon napakita ka na ako. Gusto lang kong mangayo og pasaylo sa akong gibuhat ni mo, Jen. O gusto kong mahibaw ka nga... ako naging gibuwagan si ate ni mo. Lain na sa nga ilad, Roy. Dili ni ila, Jen. Ininuod na ni. Ako na may give up sa mong relasyon.
Kay di na ako kaya. Magsige lang gyapon sila kita sa una niyang uyab. Unsay ibot mong ipasabot? Atagi lang kong laing higayon, Jen. Nga akong ipamatuod nimo ang akong gugma. Roy, Nin higayon na. Dili na ka na ako masakitan. kaha? Ama, ugaran mo to o kagyud. Mga tubang ko sa mga ginikanan. Magninya ta. Roy, nangatubang si Roy sa ako mga ginikanan ug nagminiyo mi. Sa pagkakaroon, unom na katuig nga among relasyon. Wa ko magmahay, kipinangga man ko niya. Din hinalang kutob ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Ang adlaw ko yung tanan nga napaminaw karon ning maong turumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Mata. Ingon man, sa mga artista maghatag kinabuhi ning akong suliran. Palihog tagwalan ko sa pangan nga manlut 20 anyos, daga, ug nagpuyo sa Alugensan Cebu. Unto legal kini akong suliran, pahin kini sa kahimtang sa akong maginikanan. Aron yung isabta. Sugdon ko dihang 11 anyos pa lang ko. Grade 5 palag ko ni atong higayuna. Ingon ini ang mga paghitabo. Di na usad ka ha? Nanong karon ka na uli? Basta kapuya na imong pangutanan nimo. Murag gubang plaka ba? Sige balik-balik. Bitaw, sige balik-balik. Kay sige sa nimong gibuhat. Tagdugay kay kang pauli. Unya, wala ba kay kwartang ikatunol na ako? Sige lang inyo. Wala lang ko'y katungon nga mugasto sa akong kwarta para sa akong kagalingon nga ako may nangita. Hoy, Paulo. Minyo ka na ha? Minyo na ta. May mga anak na tang gibuhi. Unya, ingon na lang imong isulti dili na ako. Kung kay ikahatag na akong kwarta, og dugay kay kang pauli. Sapa pa nimo oy. Layasan ta mo din eh. Sayo na nimong isulti. Kay may kapainghan ka man. Kay may laing babae ka man. May kabit ka man. Sa? Unya may babae ko. Ug may kabit ko. Unsa man? Ay, may babae ka di ay. May babae ka di ay. Gusto na ha? Gusto na ha? Kisakit na nabi ako ha? Ay, yung kupugsa sa pagpasakit ni mo yun na. Ayaw ba yan? Malo! Malo, anak! Malo! Pasaylo ako, nak, ha? Pasaylo ako nga, pero may kang makasaksi sa among panag-away ni Papa nimo. Si Papa, ang good nimo, nak. May dadating asawa si Papa, ma. Anak, maglisod ka pa og sabuting higayon na. Bata ka pa. Kasabot naman ko. Isip ka magwangan ninyong anak. Kasabot naman ko. Asa ka, ha? Paulo? Asa ka? Mulayas! Unsa? Diba, ingon kong layasan to mo din eh. Tinudon ko, layasan tagyon mo! Paulo! Dali! Nagbuwag na di sila si mama o papa ni mo, gaw? O, lagi. Gibiya adaping Papa. Paulo? Ingon si Mama, may lain man ko ng babae si Papa. Kay kabit man na siya. So na to siyang kabit si Papa. Luuyan niyo, gaw, no? Mas luay yung ko. Kaya kung may kamagwangan namang upat ka man nagsuon. Ano si Mama nga ngitagan uno na mo. Ako may mabilin sa akong mga manghon. Ako may mabantay. O sige lang kung absent sa klase na ako. Manguno na lang tingali ko sa ako pag-eskwela gawin. Unsa? Munda kag eskwela, gaw? Pasaylo ako, anak. Dili unta maayo nga uyunan ko ang imong gusto nga maundang ka sa pag-eskwela. Apan gibati ko na sa dang akong kalisod karon. Labi na nga wa na ang inyong amahan. Unsa man tuod ang imong makatunan kung magsige kag absent sa imong klase. Maugani, Ma. Nga muundang na lang ko sa ako pag-eskwela. Hindi na gina tumubalik si Papa, Ma. Malo, anak. Ate Malo, gutom na kaayo ko. Wa pamagid mo ulis Mama day, uy. Usap si atong kanon, ani. Saging lang, te. Ha? Suwaan lang ba nato og lubi? Kay gutom na gid kaayo ko, te. Dahil ni nahinamdam ko. O si Anyos pagkordihan nagsugod nagsigig away ang akong parents. Kay kuno, may babay si Papa. Hangtod nga nagkabuwag yun silang mamang Papa. Napiktahan ang among pag-eskwela ug nakaundang jud ko ad. Kay naglisod masagyud mi. May panahon pa man gani nga mukhaon na lang saging, parisan ug lubi. Kay wa naman gyud magparamdam si Papa. Nibalik pa unta to si Papa. Gidawat ni Mama sa pamasin nga mausap si Papa. Apan nagsigilan day gihapon sila sa iyang kabit. Hangtod nga nagkaanak na ginoon sila sa iyang kabit. Tungod sa maong kalisod, nakadesisyon si Mama nga mo-abroad na lang aron makapadayon ng eskwela. Humanti ang kontrat, wala siya mabalik pa sa laing nasod. Sa syudad sa Cebu na lang sila managbaho. Unya, Malo, anak, ni anak ko. Niulit yun pa ng pista sa ato. May kuyog di ko, nak. Si Rene, ang akong gikatipon dito sa syudad. may lain nasad ka, Ma?
Magsulti lang unya tanak ha. Naibaw ko nga ning higayon na, makasabot ka na sa akong side. Kay dako ka na. Kay wa naman gyud mi si papa nimo. Gani, nasundan pa ang ilang anak. Mao nga panahon na sa tingali nak nga mudawat nako og lain nga makagusto nako. Og mabdos na sad ko sa among anak ni Rene. Mabdus ka ma? Mao ba day go? Nag-uulyo ko gaw. Kay himpit ko din nagubang among pamilya. Si Papa may lain ng pamilya. Karon si Mama na sad. O di ka makasabot ni mama nimo. Napasabot man. Kado ka naman silang buwag si Papa. Pero ang ilar yung kalipay, ang ilag yun na. Yo, bata pa man guna si mama nimo. Posible jud nga makakita naglain we. Okay raman ka na iyang gikaipon dito sa syudad. Oo, noon. Marag okay naman. Kay may trabaho man na siyang lakihan na siya. May kaya gamay. Mo nang nasuportahan sa aming mama sa mong panginanglan. Bisag may kabitasan siya. Oh, okay ra na go we. Gigamit ang mama nimo ang iyang utok. Basig nangita na sab siya og makatabang niya sa pagbuhi ninyo. Go. Nga naman is mama. Wa may reply sa kong mga text. Noon sa nakasla sa syudad no? O ba sa kong manghod? Nga anak niya slaing laki. Dako nagitingali rong bata ay. Si mama, mahikay na nawag. Hello ma? Hello, Malo. Pasensya, nakahangaw ako ka-reply sa imong mga text. May problema lang ko, nak. Apan paabutan mi diha sa imong manghod. Mapauli mi diha sa ato. Ha? Nga naman mauli man mo dili ma? Malo, anak. Ni ana mi sa imong manghod. Nga nung nagkamamunda nga bagahe ma? Nagbuwag namin ni Tito Rene ninyo. Nagbuwag na mo ma? Nagabuwag sila si mama og sa iyang kaipo. O may anak silang usa ka buo. Grabe ang hitabo sa mong pamilya. Guba na kaayo. Ilabi na nga hangtod karon, si papa murag nalimot na lang sa iyang obligasyon namo. Daghan ang nag-ingon nga kuno pa lang unta ko na magkaanak si mama sa lain. Kay mo unta kuno siya sa pag-file og kaso ni papa sa pagpasagad namo. Ang akong pangutana mo kining sunod. Unang pangutana, bahin sa responsibilidad sa among amahan. May katungod paghihapon si mama sa pagukod sa akong amahan og sustento. Alang namo ang iyang legal nga mga bisag buwag na sila. Ikaduhang pangutana, magkaanak sad si mama sa laing laki. Apan buwag na hinuon sa kanhin niyang katipo. Tinuod ba nga wani katungod si mama nga mapasakag kaso ni papa kaya nakaanak na sad si mama sa lain? Ikatulong pangutana, kung dili pwede si mama nga magagukod ni papa, pwede ba nga kaming mga anak niya ang mga sustento sa mga amahan ang makapadayon mag-eskwela sa akong mama? Ikaw pagkatapusan, kabahin sa kuigsuon nga anak ni mama. Kung pinalitan may properties mong gani ang iyang amahan, may parte pa paghihapon ang ako igsuon, bisag may laing pamilya na sab ang iyang amahan. Kung nga aman, mga pila man sad ka porsyen, palihog tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran, Malo. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan o kauban ng ako ang partner nga si Dr. De Obra. Galing lang, natagsa-tagsa lang gihapon mi. Og hatag og tambag og tubag pero kami ra gyud gihapon good. Walang magdungan og dungog ang amo ang tingog sa kahanginan. Kami gihapon ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o mga problema na may punto medikal, punto legal, personal, behavioral, mga problema sa mga ginadiling droga, mga problema ninyo kabahin sa inyong pamilya, sa inyong mga hinigugma, sa inyong karelasyon, sa inyong silingan, sa inyong parinti, sa inyong higala, or ug naamang ganit ay giagian sa nga personal sa ato ang kaugalingon. Ayaw kawagtang og pag-asa, ayaw pagmika dinha, no? Ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Shout out o greetings sa tanan nga mga likers, followers ug mga mo-comment sa kini ang akong Suliran official writers page. Magpasalamat sad ko sa mga ning follow nako sa ako ang personal Facebook account nga Elaine Bathan sa Facebook. Salamat kaayo ninyo. Maningkamot kung makagreet ko ninyong tanan pero usahay maglisod ko sa uban kay dili na gyud nako maato og basa ang inyohang mga gipangsuwat. But of course, maningkamot ko nga mohatag og shout out sa mga avid listeners and followers on Facebook. Lamid na nilang Janelle Blanco, Janeline Espeliarga, si J. Marie Buenafeb Villa, si Yan
April C. Berame, who is our listener from Hong Kong every day. Daghan kayong salamat. More power to you and amping mo din ha. Yan ha, dinha sa Hong Kong. Ayaw gyud mo og kakumpiyansa sa dinha. May Roble, greetings and hello ninyong tanan. Thank you kaayo sa inyong padayon nga pagsubaybay ug pagpaminaw. Christoph Berot, hello ninyo din ha. And hinaot unta nga kitang tanan, safe lang yun ta. Telebrico, Villamero, Anelu, ug ang iyahang mga pamilya. Villamero family, Telebrico family, Rafols family. Hello and greetings ninyong tanan. Kompleto lang yun unta and I hope nga naghinaot me nga naamong tanan and you are all in good health. Si Malu ato ang letter sender ug gipadani niya sa kini ang akong suliran official writers page. And si Malu taga Aluginsan, Cebu. Hello, og maayong adlaw, maayong pagpaminaw sa atong mga kaigsuonan ug mga sukintig paminaw din ha sa probinsya sa Aluginsan. Kibaw kong naay nindot kayo din ha nga kanang murag mag-trek ganito kanang sa river no nga nindot kaayo. I hope pohon kay giabli naman gyud yan, gi-allow naman ang mga turista ni Governor Gwen mag-observe lang gyud sa mga safety protocols ug ma-enjoy nato no ang mga nindot nga tubig din sa Aluginsan. So una niyang pangutana, bahin sa responsibilidad sa among amahana mo, may katungod ba gihapon si mama sa paggukod sa akong amahan ug sustento namo nga iyahang legal nga mga anak biyan ug buwag na sila? Yes, of course, Malo, wa kay ko kaklaro kung pila edad nimo no, be akong i-check, wal akong tan-on sa suwat be. 20 years old. Malu, you are already of age, meaning ikaw mismo makadesisyon, makarepresentar sa imuhang kaugalingon. Therefore, dili na ka magkinahanglan sa imuhang mama para mo representar nimo ug muduol sa imuhang amahan para mangayog ayuda ug suporta ngadto niya ug para imo siyang ingnon nga kinahanglan siya manubag sa iyahang amahan, sa iyang pagkaamahan dinha ninyo, no? Ang relationship nimo as a daughter ngadto sa imuhang papa, dili na siya magdepende kung okay ba ang relasyon sa imuhang mamag papa. Lahi na siya. Ang obligasyon sa amahan ngadto sa bata permanente gyud na ug dapat gyud na niyang tubagon ang iyahang responsibility dili lang sa paghatag og suporta nimo kundi sa nga mahimong mga amahan gyud siya nimo no, paghatag og mental, emotional, psychological support, dili ra gyud financial support. Ikaduhang pangutana, nakaanak sad si mama sa laing laki apan buwag na noon. Sila sa katong iyahang kaipon, tinuod ba nga wa nay right si mama kung makasuhay manggani sila ni papa kay nakaanak man sad si mama sa lain. Pareho man gud silang nakasa, no? Puro sila untang wa nagi katungod. Pero mayong kag unsa man nga katungod? Katungod nga mangayog sustento ngadto si imuhang papa, dakong posibilidad nga wa. Tungod kay nakasakop man siya, no? Nasakpan man siya o nakasa siya o napod siya kalapasan. Pero ang imo nga pong papa naaman po'y kalapasan po kay namiya na babae man po siya una. Pero like I said, when it comes to sa inyong kung magkabuwag naman gani na sila, ang ilahang mga katigayunan adto na gyud ninyo puntang mga bata. Kung naa pa man gani sila'y husayonon o bahinonon. Ikatulong pangutana, kung dili pwede si mama nga makagukod ni papa, pwede ba kaming mga anak ang mga sustento sa amo ang amahan? Aron kapadayon mig eskwela sa akong mga manghod. Yes, natubag na nako. Kung dili man gani entitled ang imuhang mama anymore to spousal support tungod kay naa na siya laing kaipo, nakaanak pagyud siya. Like I said, dili magdepende ang inyuhang katungod nga mangayog suporta o ayuda sa imuhang amahan sa gibuhat sa imong mama o sa relasyon sa imuhang mama o sa imuhang papa. Okay? Ayaw anak. Ikaupat og katapusang pangutana, kabahin sa ako ang igsuon nga anak ni mama sa lain. Kung pananglitan may properties man gani ang iyahang amahan, may parte pa ba gihapon ang ako ang igsuon? Bisan may laing pamilya na sad iyahang amahan. No? Kung naaman pilasad, mahog banggod nga ang bata kanang imuhang half nga igsuon, wa mo gibawg babae ba niglaki, no? Imuhang half nga igsuon, half brother or half sister. Mahog na siya nga illegitimate kay ninyo man pud ang katong lalaki. Pero as an illegitimate child, ang balaod naghatag gihapon og katungod gani ang imuhang half brother pwede pud mangayo og sustento ngadto sa iyang papa.
nga dapat sustentuhan siya kay anak man siya, ug kung ugaling mo panaw na ang iyahang papa, dili man gani equal sharing as a legitimate child ang iyahang makuha, pero mahatagan ug gigahinan gihapon na siya sa balaod ug bahin ug makadawat gyud gihapon sad siya ug share as an heir, pero share allotted to him as an illegitimate child under the law. Wa gyud na nagpasabot sa una. Ang atuang balaod nag-ingon nga wala gyud ang kanang ilang gitawag nga illegitimate child, wala nga numan. Kay ang tan-aw mo gud sa atuang balaod nga kung atong tagaan ang kanang bata nga illegitimate child, mura man gud tang mag-encourage sa mga ginikanan nga mupadayon nga dili magminyo or mupadayon nga mga bit, mga anak ug lain, no? Kay mura dato sila gi-encourage kay tagaan og katungod. Pero later on nakita man sad gud nato nga una sa tanan ang bata ba wa gyoy labot sa binuhatan sa ilang ginikanan ug di pud na nila sa nga nahimo silang produkto of relationship nga walay benepisyo sa kaminyoon or a relationship nga kanang mayngon ta nga illegitimate nga kanang minyo ang laki or minyo baron ang babae or kanang gidili nga relasyon. So katungod man po na sad sa bata, no, nga ilahon sa papa or sa mama, katungod po na niya nga dapat suportahan sad siya. So munang giusab sad siya, pero again dili lang gid equal footing ang illegitimate compared sa legitimate child, pero naagyoy madawat ang imuhang manghod. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.